Inshallah, mao ni ang silig nga makita nimo sa Davao, sa Manila, sa Luzon, sa Tibuok Kapubudan. Nya dinhi sa Paknaan, pag human kay trabaho ani 20 pesos ni. Pag-abot ani diha sa Carbon, 30, 35. Pag-abot sa Manila, 60 na ni siya. Dinhi gid ni gikan sa Paknaan. So the next time you buy, ani nga silig hinumdumi gid na binuhat na sa Paknaan, Mandawi. Adto ta sa Barili kay naa dito ang practice sa mama nagpabilin pa sa kabukiran sa Sugbo. Suwayan nato kung saon gyud pagbuhatan ang giingon og tilad o mama. Idrot kanay pila may edad nimo pagsugod nimo ana? 23 anyos na gikan sa pagsugod nako hantod ron. Di man ka nakakaton ana. Ang akong nakatunan gini pagkaminyo ginako kaya ang akong ugangan Manilad man. Pagpuyo na namo dito na ko makatunog tilad. Tilad mama duhay tago ko na ngana na dre. Sayon ra? Sayo sa nangagigod sa ulitaw pa ta sigarilyo. Atong gamit nya mura maglangan gud ang panigarilyo. Aso mura sa substitute sa panigarilyo. Kasib ka yung gamay sa inganing mama. Unsa may iyang health benefit? Kay ang pagsugod gani pagtilad tamis-tamis man. Ah, okay. Nya motong nagsige na gyud kog tilad ana nya. Murag nauyon jud ko. Yung istorya putong kong ugangan nga nindot puno sa tangopod nga ulig-on ang ipon niya og naa mangalem nga karang kagaw-kagaw. Muko ang jud karang dili kasugod kay halang man. Imong mga silingan din magmama sad magtilad sad. O day usare nga mama. Pila imong edad nga sugod kag tilad? 21. Wa pa ka maminyo. Video na. Unya mato ka ng lungsod, okay ra. Kaya ka mo Di rin gumawa sa lungsod. magmama ka. Pero kumpleto bay daot. Kompleto. Ako nga asawa gani mama man na siya. Ikaw na naka Dire na makatong kay tungod sa nabangagan ilang ngipon ba. Ug mutilad ko ka, mawa yun ang sibi kagaw kanang yung nga ulod. Dili man na ulod, kagaw na siya. So ang imong ngipon mo ligon. Mulig-on. Nagkat-on ko ana kay kanang nagdaot na gud akong ngipon. Gitudloan gikas ni idrot imong bana. Primero murag di gyud okay kay porte mang lain na gyud lami. Nya di mo suol akong ngipon ba ya mo. Buhati dayon ko ana ba kay kanang akong ikuan niya mawala man pot. Karon di ka magkasakit ngipon, luas, mga nanawa na gyud. Naman. Kapila man ka magtilad sa usa ka adlaw. Dili maihap. Kanang tungos oras layo ra kay na. Mama na pod. Dili ra madaot wa kay sakit sang bawat. Wala gyud wa gini yung nga. Nayo usahay nga kanang murag hilos lang sa apog ba. Kay isog ba kay ng apog. Unya ikaw ra mo andam. Ako ra. Upat ni ka klase siya. Kay ug nay usang wala ani, wa gyud lami. Unsa man ni kini ang una? Mao na ang apog. Unsay gamiton? Kanang mga guso sa dagat, kinason ba? Kanang mga takubo, kanang mga saang, pwede na mo na siya daoban. Human sa daob, gabaga, suod sa kulon. Ni humag suod sa kulon, piksag tubig. Dahil tutbo nimo, tabunan. Nya katong singot ato. Kay init man. Motulo. Mo toy mo kuan mo pulpong. Mo imo bungkag ang tulo. Asa man nimo halingon ang apog? Ang sugnod gid na nga magkuan sa apog, dili kahoy nga kanang mga ingana mga tugas ron, mga kahoy na kanang Kanang dali ra masunog nga kana kahoy. kanang mga palwa, silube o kanang guod. Mga pila man ka kilo nga kinason imong sunogon para pangtilad. Depende. Naitagot ko ka kilo. Asa ka kuha? Dagat. Nara ba daghan na kanang mga ang guso ba nga gay nga na? Di na nimo ibuwad. Dili ra. Pwede na to makuan siya, dauban to siya. Pero pila ka oras na nimo sunugon? Dili ka abtag mga uska oras. Kini nga kon mo na siya ang lutuanan. O kani nga na mga ko. kani. Pero katong dako. So kani nagamit gini siya pagluto. Adugay ning gamit oy. Unsa man ni? Tabako na kare mo re. Gipisi lang kay kuwag tukog ba kay gahim ng tukog. Nindot man nga naon kay og kani ibutang lang mo stilaran katong plastic. Malumoy malata na siya. Kini siya mao ni ang Bunga. bunga Kare, no? mo rin siya. Kini. Di man nimo kuha. Diris walog. Imo ni siyang tangtangan hakhakan. Bukon. Ana. Kani siya, matinil nga siya dugay, bisag tagpila ka buwan. Huluman mo ng tubig. Anas container nga, ano balde god.
nya inigkalataan imong kusok-kusoon. Bunot na mahimo nang ingane. Bunot na lang Kani nalata na ni siya. Muti ni kagpila ka buwan. Mao gyapon, inigbuak nimo ingani gyapon. Niya kini ang Boyo. buyo, no? Mo to siya. Kani mo na Dugay na siya. ni. Dugay na ni. Sa mga 20 ka tuig na po ni natanong. Sobra na. Ikaw ay nagtanom ani. Ako gyon. Ang makapahalang gid ani niya ang kaning basta kamunggay mo'y Yang kaputan. kabuan. Kay og mo kupot ni og laing kahoy dili man halang ang kuan. So pila ka dahon ang imong gamiton? Kaning kuan, kaning siya kuwang panigamay nako. Usa ka tilan. Usa ka usap lang. So kung sa usa ka adlaw mga ka 40 ka mo usap, 40 ka dahon. Ako rin dahon pod. Og Sa usa ka adlaw kapila mo ka mo usap. 15 na adihan dapita yon. Parehas manabako ba nga kuan kanang basta inig kuan mo mga inig katiod-tiod. Pwede nang tabako Mura ka. gyapon sigarilyo. Para bawo na mga bisiwa siya. So ako makuha ko. Ikaw ko. Kan mo ni siya. Ano man ba? Dayon bunga. Ay tinuod hangyud. Angang. Wala ni. Mo nga pagkare. Yan mo pulaman. Primero na di yung pula, green ra ba. Nya basta maluwa na gini siya dapat siya yuta dapita. Magkaumag yung sige, hantong puwag yon. Pero ang tambal na po ni nga pakuha og buot yung kwaon, kanira pod. Daoban na siya, ulingon, kanang daoban mo, mauling na. Mao ra po inisnes. Mo uli pod og ka puti ning tangon ako. Makahubog mo na. Makahubog ni. Makahubog kanang primerong kuan laway nimo, itulo nimo na, hubog kagyon. Lae maghubog ni siya. Panghuaan ka makusog, panington kag bugnaw. Pila sa imong estimate mo diri sa barili nga magmama pa, magtilad. May gidaghanon gini din Amo ba? Kanang usa ka sityo diri na mo, hapit mo tinunga na kita. So daghan pa gid ay. Daghan. Yan ay mga batanon. Kanang mga patanong bisag mga ulitaw, magtilad.